Mayong adlaw kayong tanan ng mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Joven. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. The Only One. Turn me inside out and you show me. Ha? Mga bang tagbabay? Karo, oy. Karo, mga abang. Karo, mabunyagan ka kayo. Papa ka makasubay. Bay. Kaya bawaan bay. Chase kayo. Nya hamis pa yun. Ha? Sure di? O lagi. Kaya bahala ni mo. Tanawa. Pamilya na nila. Kanag una, brator na. 700 na. Pero kanag kadua, 1.5. Ha? Kung ako yung papiliyon, ano hindi ko sa 1.5. Sure di ba eh? Bukod kurta pro ano eh. Di na ko usika ng akong sweldo para na. Ako'y bahala, ano makasuway ka. Ano nag-edad di mo? Pero hang turon, wala pagyapong ka makasuway ang butanga. Bay. Ako yun ha, ang kanang 1.5 mo. Miga! Pagubo na. Ha? Hey! Nga mura ka magkikulbaan. Okay ra ka? Kuan. First timer pa. Mao di ay. So, ni Anhi ka. Aron magpabunyag? Oh, Okay. Ako'y bahala ni Mahal. Padalang, okay? pwede pasapak around. Unsa? Pwede, pero... Napa makakaikabayad? Lain na sa di nga bayad? Siyempre, no? Mong kung wa na kay kabayad, pwede na ka mo barog diha og pag-ilis na si Masinina. Kay mo gawas na sad ko. Kay tingalig na pala ang customer. Kadait lang. O sila mong ngan. Torta. Mao na ilang tawag na ko din here. Okay, salamat. Balik ko nun yati ka din torta. Aha? Maura ni imong ihatag sa imong sweldo, nak? Unta ma, kung okay ra. Nalang ko'y gustong paliton, magod. Oh, mao ba? Sige, okay ra, anak. Timing man sad nga halinon kaayo ang akong ice candy ron tungod sa kainit sa panahon. Salamat ma. Nabaga si torta ron sa? Sukal lang na siya mo'y nakabunyag na ko. Nagpangita naman hinuon ko niya. Joven, sorry ha, pero dili pa ko pwede ron. Napakoy customer good. Hangtod, unsa ka oras ako to? Alas 4 pa. Mau ba? Sige. Huwat lang ko din mo din sa gawas. Joven. Joven, psst, huy. Huy, nakatuog ka din sa gawas sa bar. Giwat gaday ko nimo? Oo. Lagi. Sorry ha. Mana ka? Ay, salamat taon. Oo, saman, gigutom ka? Gutom gyud. Dali, kuyog ta. Nailami nga putsurahan sa unahan. Usa? Nagsili mo kita-kita yung torta? O bay, mingawon ko niya bay gud. Sure di, oy. Ikaw igna nga. Na-inlove kag babaeng bayaran. Bay, Uy, maglisod ka na, bay. Ay ka nagklasiyan sa babae, god. Kwarta rin na una na. Huwag kay kwarta. Di bitabo nga. Mag-uban na ni mo. bay. Maho pa ni mo, no? Pagitag tarong. Torta, pwede mangutan ha? Sure.
Bahin sa unsa? Bila sa imong makita ng imong trabaho. Kini? Hmm. Usahay sa usa ka gabi 20K. Depende sa customer. Labing gamay, 10K. Unsa? Duko ako. Oo. Mao ni nakanindot ani trabaho kay sayon ra kayong pangorta. Pero mangutan ako. Aside na ko. Doon na ka ba ilaing ikuyog-kuyugan po? Ambot na kong ipasabot ka ng gawa sa trabaho ba? Ikaw ra? Pero, wamoy kwarta. Nahibaw ko. Kapila na rin nahitabo nga ako may mabayad kung mga untas gawas. Mga gani. O may akong ikalibgan. O takon nga nung... Pwede ba may bakot nga no? Sa unsa? Aning tanan. Aning imong pagsigig. Uban-uban ako. Wa lang. Malingaw lang ko kung kauban ka. Kadiyot. O si pagtuo ni mo, naibog ko ni mo? Kwarta. Joven, prangkahan ta lang ka ha. Dili ko gusto nga mulaom ka na ako. Pero wa kay mapaabot na ako. Torta. O, di ba? Gayang nanti ka nga di lagi na mo seryoso relasyon. Buwan na plano mo seryoso. Kaya ang importante anak nila, kwarta ra. Bay. Mang ako pa rin ba, no? Kalimti lang sa turta. Kung iwan na pala masakitan ka lang. Pila na kabuwan nga, huwag akong makakita ni Torta. Kumusta na kasi, ano? Ako siya nga doon sa iyang itabahoan, mi. Si turta mong ipangita. Oo, unda. Uy, wala din niyo, eh. Nakabuwan na nga ni undang. Kay namabdo sa yung usa ka customer. Ha? Pwede ba mahibaw kung asan ako siya makitaan ron? Joven, ni Aka? Kumusta? Layo na kayo sa una. Kung unsa ko ka-artist sa una. Ingon ana na sa kalusang karon. Wapa mo gihapon? Joven, Mabdos ka de? oo na mabdos. Pero nakuha rasad. Tungod sa grabing stress. Unsam din nahita po? Sige, magkukugkago ulit ng nangagi kay moya akong pagtuo. Napakaslan ko sa lalaki nga nakamabdos na ako. Pero dili man di ay. Gibinuangan na ko niya. Torta. Ikaw, kumusta? Okay ra. Pero niagid ko kay nabalaka ko nimo. Okay ra ko, Joven. Torta. Mahal ti ka. Joven, Mahal ti ka. Bisan pa man sa akong nahibawan nimo. Sa akong pag-ilan nimo. Pero huwag gid makuha iyang akong pagbati diha nimo. Joven, dili ko. Mahal ti ka. Huwag gid kay na-feel bisag gamay din nila ko. Ang tinuod. Ganahan sad ko ni mo, Joven. Hinungdan nga gusto ko makiguban-uban ni mo sa una. Bisag nakafeel ako sa una nga doon na kay gusto na ako. Pero ako magpada. Tungod kay maigisod na ako sa huna-huna nga way mo tarong mo seryoso ang lalaki sa sama na ako. Og sa dihang dili kay ka na ako. Dito na ako napamatud-an nga hustog yun ko. Torta. Sorry. Sorry. Mahal ka. Ug awat ka bisag unsa kinsa pa ka. Joven, Hangyo na ko. Isaad ako nga mag-usab na ka. Kaya din na to. Dili ka kinahanglan nga manarbahog ingon anak nga klases trabaho. Magtira pa kayo ta. pero ang mga tao nga nakailan mo. Nako, unsa na rin ka sulti? Wako'y labot ina. Ikaw ang imong ipatik din ako. O may yung danon alam na ko. Mahal makakunin mo. Mahal di ka, Joven. Mahal ka, ayo. Mahal sa kay tika, Torta. Let me tell you now. Sa pagkakaroon, minyo namin ni Torta. O nagpasalamat ko kay wa gid na mahimong rason iyang kagahapon aron dili siya mamahimong maayong asawa nako. Kaysa bakit tinuod lang, swerte ko niya. Tungod kay
inatiman kay kong turta o ma-feel sa nako ang iyang sobrang pagpangga ug pagmahal nako. Dili na ang kutob, daghang salamat, RMN.